Mga katiktik. Ato ang na ko si Lola kay basta mag-live. Natubog na pud to. Ba, mag-live din sala. Tubog na pud ka? Nga naman ay kainom pulobog day. Ano kuya? Hindi ka na mata. Nga, sa mata. Ba, kaya aron ni ka lang ko magkamera. Gangin na ng sabog. Git-git na ka. Sige, gigit-gigit. Unsa na kung ko? Git-git na ka. Ikaw ra ba nakaigit sa imong pre? Eh, dito, nakaigit ka. Ay, siya nakaigit. Sino ang imo? Nakaigit. Na, na. Ay, mga kapatid ko. Yan, yan. La, asa man ta karon? Ha? Asa ta karon? Di amin sa among balay. Kay tanaw ko diri unsa raw suga daw na nga sigat tanaw ko hala pa kay sigat dito. Wa pa ko kakita sa atong balay ani amo raw ako gipasiga lang. Ang baho ka mga mawat out kay. Nawala ko, parang parang ako. Oh, kaka. Oh, mo nang mga puan sila mapiang. Mao na siya mapiam. Di na jud ko mong hilot-hilot pa ko ingana. Wala pa. Di na ko ay. Wala pa na ko. Bug na bug ka. Nga naman ay mahubog ikaw nagpalit. Basta makaigit na bug ka. Eh mag-ikaw kay makalibang ka sa brief. Ikaw ra. La, ang matawa ko, tawang matan lula. Ang anak mo jud na ako matagamay man. Isa mo din eh, buta. Awa ko na yung mata, dako, gamay dere, dako dere. Di ay, mao man mao man ako matagamay. Gamay pa dako dako ang anak. Sumod ni yung mata. Uy. Ina si Bibi wak, na si Bibi. Hi be. Hey, hi. Pagay ka Bibi wak. Lolo lagi kilig daw, ang nang sa gikilig daw. Ginabidaw. Ang kilig sa daong! Unsa may matambag ka wako lang naigugma man daw siyang bibi. Gugma, gugma nga, di ka ba mangilo? Siya brief na sa panabay sa kaingog og babulgam. Ako yung taong gikagot-kagot. Si Bibi manglabala po. Di babulgam. Tahi mo na presidente, tawag na ko siya ba? Wag ko! Kung tahi naman na ini, dili naman dili babulgam. Bino ang ima. Si Wakoy magkuha na to pohon. Mayroon. Sabong na pod! Unsa wak? Yun din! Sabong na ka! Sugal, Ayun, si sugal-sugal niya. May magwako ka na nga. Ala. Dungog kayo la. Rama, may Wakay pambrao. What's up mga sabongero? Sabongero, mayroon wala. Yellow legs. Si Yellow Legs. Yellow legs. Drag. Wala di ay. Wala ba rin nalodo? Oh, Ipakita nimo imong balkon. meron ka. Napakita na to. Mo na imong balkon. Ay, mayroon ka. Ay, Ay, Mone, among balkon. Ari lang ko, apa ko kakita ba sa mga suga nga nangasiga. Aw, ayaw. Sa house tour na pohon para makakita sila. Unsa man matala? Sa? Ano si Bibi? Yayeng, mag-vlog yapon ko sa mga mga barkada. Oh, kana nindot. Ay, di bag-bag. Mag-hi sa ka, Bibi. Vlog. Alin na be, agi na be. Ala, hindi na mo agi. Ay na, bibi, nga nang di man maagi. Ulo siyang wako. Isa may mga katambag ka, Bibi la, pabor ka la. Oh, si Bibi, hindi ko ako. Be, ang aking katambag sa imo haba, agi lang ba kay amigo lang gud mo kasilingan naman ta. Asa man siya ron? Tambagi nga magtuon og laba. Kanang mag, mag tuon na mo panlaba kay Kay si Wako. Yawa ko maglaba kay narabay ko. Wala wala. Kaya manlaba kamo duha manlaba sa pa. Itai. Amis, Bibi. Hoy, agi na. Agi na be, dili lagi mo kanon. Maulaw. Maulaw siya kang wakal. Ag kapuhag mo ako kay mahulog. Eh! Ay. Ugbok pa. Tadto na to si Bibi ta. Video video. Tara ba, tara pagyo na to. Hoy, Mahulog yun siyang Bibi la. Mahulog po si Bibi sa iya. Naibog man pud si Bibi sa iya. Unsa la? Dili ilak kana ang lola ni kuan ba ni bebe. lang mata ni mo na ba? Bo, unsa? Pag man na to ko unsa ang mata na ko unsa ba ako mata na buta. Ana ra ka po para to. No? Oh? Naman. Ay. Be, Yeah, dili di na na pud be. di na pud ta ka live ani kay hubog naman pud ka. Di, wala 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 ka ma-shout out ang kuan. Dahil lagi lang dagan magreklamo pag ingana ka mag live. Okay, di na mamaw imong mata may Ako pagduwa. mata unsa man ako mata ingana man ako mata. Dili ingani imong mata pag normal. Na di ko mainom, di man pud ko katingog, di ko mainom. Hi, babe. Dili si Walker. Si Walker si Walker. La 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 la. Ni. Sige na, wala gani, wala wala po. Sa sa una, ay, di man. Wala na. Hindi mo mo. Ay, di ko ingon anak pa nga para anak ko pa may keras-keras yung anak ka pa na. Sige na, idlo na na. Uy. Ay. Saan ka tawa la? Patay na. I-check na to kung hubog pa ba ka o dili. Pag all things bright daw. All things bright and beautiful. Bow! All things bright and beautiful, oh precious, great and small. All things wise and wonderful, the Lord God is merciful. It's little flower that it's little bird that sing, immediate blowing color in the tiny wing. The purple little mountain that is the running by, the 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 summer sun, the rice political in him them everyone. He gave his eyes to see them that we might see. How great is God and Father who does all things well. Yay! Eh, Palakpak. hubog! Eh, sila hubog. Hubog, manjug ka!